Hulyo 5, 1999, unang nisulod sa kahanginan ang TV Patrol Caraga. Gikan sa kapil sa na matikdan. Walay puas nga mihagpat ug naghatod sa mga balita ug impormasyon sa mga karaganon ug kutob sa mga naabot sa pagsibya. Butuan City, kini ang TV Patrol Caraga. Niukay sa mga isyu ug impormasyong nakailap. Kung asa nahitabo ang mga aksidente, og sapatos og nagkanat nga dugo ang makita. sunog, Kung sunog kung asa 17 ka empleyado sa tindahan ang natanggong ug namatay sulod sa tindahan. kalamidad o kaha mga isyu nga dunay interes ang kadaghanang katawhan. Atua ang ABS-CBN aron mahatod ang balita. Apan di mawala sa kasing-kasing sa TV Patrol Caraga ang pagtabang sa mga nanginahanglan. Butuan, Caraga Region, Misamis Oriental ug kutob sa maabot sa mga pagsibya mayang hapon. Dili ikalimod nga nahimo ng kabahin sa mga karaganon ang TV Patrol Caraga matag hapon. To Richmond, Charmaine, Raj, May, and Louie, congratulations TV Patrol Caraga sa inyong 13th anniversary. Sa atong mga kapamilya diha sa Butuan, happy 13th anniversary TV Patrol Caraga. Salamat sa inyong dedikasyon sa paghatod og balita. Kamo among gisaligan, moing gabantay diha sa Caraga o sa Northern Mindanao. Happy 13th year anniversary TV Patrol Caraga. Alam na natin sa hirap at ginhawa, kailangang maihatid ang balita. Congratulations. Daghan ang mga special events ug mga kinasing-kasing nga paghatag og public service alang sa mga taga-Butuan ug Caraga ang gihimo sa ABS-CBN Butuan. Si Trini Ladringan Velasco nga kanhi reporter ug anchor sa TV Patrol Caraga, karon desk editor na sa TV Patrol Northern Mindanao ug executive producer sa programang Arangkada. Sa akong pagtrabaho, isip ko sa ka-reporter, isip ko sa ka-anchor diha sa TV Patrol Caraga. Akong mensahe sa tibuok pwersa sa TV Patrol Caraga nga untana, number 1 gyud ug magpadayon ang atong paghatag serbisyo alang sa katawhan. Og sa akong gikaingon na, Caraga, magmalaumon ug magmauswagon ka. Ang TV Patrol Caraga kauban sa dakong pamilya sa mga responsable ug kasaligan nga magsisibya sa ABS-CBN News and Current Affairs nga padayong dapig sa kamatuoran ug dapig sa katawhan. Charmaine Nawitan, Patrol sa Caraga.